Binta nagisang naong. Das ni agi kay grabe man gasitong lusparan hadlok mo tan-aw. Sana pa say kon sa jang heart guys wa ko kakuan mo tanar akong ate. Ti kon sing ugon say kon sa jang heart kay nighuman og abono ni jag dugo isa na pang heart mo chicken. Ang sara. Kumbati aso patawan-tawan kay taas para bag lakon apa anan. Squila para ba ka? Naundang si Jaron guys. Kaya naman lagi isang ipangatay si Jang lawas. TikTok. Hi guys, good morning. Good morning guys. Sa Kim dari pang nandas. Dua ka kuan ya. Kambal, good morning. Kita mo guys si Kambal ya. Kambal, good morning. Good morning Kambal. Nansa man na Kambal? Nansa naman look naman gudi hello baby. Good morning Kambal. Kamusta? Kamusta ang tulog? Good morning Kambal. Yato na to ni ma'am ning isabi. Ha. Tanghatag ng Mama Marilyn ng isa ka Kambal. Kambal! Dapat guys, Kambal! Prihatid sila na. O di na day puti ag karing isa, nay puti ag ijang ilong na murag puro magdayamon ni Ag karing isa. Ay chuch. Sada ya to. Betul na dana magdodoar sila. Ijo na po nang gilalin na pangitaan na po na sa inahan. Pangitaan na po na sila guys. Ito na po na sila dadaan na tos karton. Hello Kambal. Good morning Kambal. Matang na isa, ma'am. Atang give ni ma'am ng isa, ha? Okay? Sa ma'am na ng isa, rong. Na si Zay Ming gikan no Galicia. Hello! Mama. Asamayin mo na ni ma'am, karing putig ilong o karing puti o sigang. Nagtilap-tilap. Hello! Ayaw ka himos ka adyo. Ganun ko ba ka dyan, ni mga kuting himos man ka dyan, ka adyo. Ay, sus. Mangita ko yung lumamaro, nangita na sa panda. Labay man to iya mama. Labay ijang mama? Ngita nila? Dapat amang kuting guys, ang kahimos. Gamang kuting daki na. Gidug nag isang Mada nang gidug nag isang kon guys, dang teddy bear. Tara nga, piang nag teddy bear day. Na, pastilan. Gaksa. Mo na isang katapad guys, kung isang teddy bear. Dak ni ja na, magsimod og rambutso si Dak. Nakataas ang simod. Wak! Nanday pa dua lah. Ay! Kare kay dakeun ri si jada dako ri buyo kareng tumaw arang karing puti ag ilong, may puti ag sang ilong. Anjing galing. Anjing buyag lang tambok bujag na tambok. Tambok kay nga naman ka tila man na Kadidian ka tapay mong ina nang inabuhi pa. Nang inabuhi pag mong ina. Ay, kanon magatang kamot. Kaingan kag didi na. Tilap na. Ang purmong Kambal ning lukluk murag pur magilaga. Alam, pur magilaga. Mahadlak kag gilaga ninyo. Kaingan og ilaga mong dagko. Lado nang lukluk guys ya. Lukluk. Kambal, lali Kambal. Ana na dari man mo pa dong. Dara Kambal dali. Si Kambal na sila guys, na Kambal. Ngado kag pengkim-kim nagan gud na ron. Duaan. Di na duaan uy. Morning guys. Mga kaming isda guys ya. Fish. Mani kauban na tos gisabaw na mo. Sabaw na mo diha sila sa ma'am. Salamat Ma'am Marilyn. Arang mang ice iho mong sana. Mang sabon. Butangan na magkamunggay. Ilang pas gani ka tayo. Yes no. Ito man dyan alamian sa isda. Kalipat kung sa rutingan dani isda Ming panda na nakapanda ha. Sige na ha. Tara guys, nakuha ramig duha ka hiwa kay amang asabon. Kaya karang nabilin amari nga tagas-tagason para bawon sa mga chikiting sa eskwelahan. So dagos pa i-share kay umi sa mga. Okay. Ang taga-sagasong itong nabilin kaya rong naibawon si Kuya Kinkin kay Hulde ba sa Kuya Kinkin. Si Kuya Gaya, every Monday raman nag-isang Hulde. So, si Kuya Kinkin, Lunes to Friday, Hulde siya. So muna mong taga-sagason na namang isda. Salamat ka Zumang. Kay dagko masisag hiwa, pwede na siya tanga-tangaan. Prituhon. Basta. Kaya na ng uban, guys no. Mahaw tanin so guys, mahaw. Katas nang gikan manglampas.
So guys, ang lampas ko ito dapat krasada. Mahaw guys, mahaw. Yang isa dia, tangan ganas kamunggay. Ganas ng kamunggay. Mahaw na, mahaw. What's that, be? Sama ni? Uy, gamantika man. Pastilan, ginukulan ni. Hani man hadlik kami daghan magmantika. Mahaw. Karasa sabaw guys dia. Mahaw tanin so guys. Kasi nakatanggan eh. Nanay. Itako rin eh. Sabaw rin ha guys. Itako ka na. Mas kim-kim mo ni udad ah. Ato mga kasi ya. Sanikin ba boy? Sa kim-kim sa bus guys, una man sa kaon. Malatong ahuitan sa Kaluhan tuwi kaon. Hindi ka kim-kim guys. Nganta. Ang king hukas man kag alimutan ka. Alimutan ko lang sa guys. Namagaw nga sa mi guys. Yeah, musadaan. Isda. Mana maligo guys dia. Mana naligo ka mong bibi kim-kim. Dapli natin isang tawel. Mana paniin na mong vitamin. Sudan sabi. Sibag ito kasi mataga ka dari. Sibag. Nagay isang pilanan. Naglaundok pa na. Naglaundok kag pilanan. Naglaundok kag kusuhunon. Mana? No na? Sige. Wow, manaligo among dalaga. Chosh. Ten. Nansa naman na. Pilo. Ano matsikiting guys. Mga friend ni Kim to ah. Si Kulot. Si Kim. Baga na isang bagong friend to ah. Nakalpas ang gigagaw. Kanananing kat-kat nas barsahan. Hindi ka nagamay baji. Dali, madamag ka day. Wow, nalikay daang flowers be. Isa na ni mo Kim. Oh, ano mo balintong na. Okay. Ibu balintong na. Pag-hi sa nila lang. Hi guys. Hi. Sa nang nabubalitok na man. Dali. So dali sa may guys. So gapahangin Miss Kim na rin guys. Lami dari kay nice ang palibot ba. Green grass and green trees. Puro green. Green agatang tanang makita dari guys. Preskos pamati ba. Nga ni green sa palibot. Dali. Kawawa naman dali be. Dada na yung flowers dali. Hugikan mi datos baka guys ang magipainom. So ako nag video dito dari sa aming pahuway sa Miss Kim kay paningot mi datog baklay patukad dance na. Tung mga gyanan bitaw na. Ano man ang wawa naman yan. Guys, pahuway sa Miss Kim dari guys. Sa napuwa man yung wait. Asa? Puwa ang wait. Make-up mana? Hindi ni make up oy. Sana? Bao. Wah? Kaon maggugugan ha kindi guys. Ang lipstick bitaw. Hi nila, hi guys. So, dami dari guys, gikan mi nagpainom sa mga baka. So, magipainom kay arang inita ka durong adlaw, grabe na sa durong adlaw, super init man uy. So, dari sa amin nagpahangin sa mi dari guys. Hangin sa mi kaaban dari mga friend ni Kim. Pag hi be kulot. Hi guys. Kinsay nga nimo bibili, come here bibi. Tanungin kita kung anong pangalan mo kasi Tagalog to guys eh. Ano pangalan mo? Jackie. Oh, very good. What is your name? Anong pangalan mo? Jackie Lou. Arang cute ha. So, gikan sa Manila guys na anak sang igagaw si Jackie Lou. Ano apelyido mo be? Be, Pere? Jack Angel? Jackie. Ay, kasi Jackie. Apelyido mo? Jackie. Ay, Jackie lagi kuno ijang apelyido o nga Jackie. Mga friend ni Kim. Wala na nag-cry ag baby. Wawa naman. Yung paghina kay matuakso sa ng gamay baji. Ato itulak ha, wag mo itulak be. Pastilan wag mo itulak kay damag. Jackie. Bibi kulot. Tag friend. Pareha ta ke. Kulot pareha tag buhok na. Kulot. Pareha tag hair. Pareha tag hairdos. Yeah, very nice ag hair ni Kim guys. Anawan ninyo guys. Arang ka-cute ag buhok murag si Kimyat. Asa mo na bikin sa mga ligid mo. Mga ligid sa mo na lot. Mga friend na Kim. Asa mo ka nga to labang hakin sang na-snake dana. Nagkapuhapa. Kaya namda mo guys kato bitong dagang nga hanggi adto sa provincial hospital ito sa Tagbilaran nga mo abunong tako ni jag dugo. Para magpakwa kog dugo para ni jag. Kakuan masiguro mo dato nga kuan guys no. Vlog. Guys nakuan. Una, pahuwayin ni sidsa. Gusto ko magdahom guys nga. Give up sidsa kay pag ngadto na murag napuwa naman to isang dani katong naabunuhan na jag dugo.
Ginoo ko ganang buntag kay pag kuan pa dengan magamang igagaw. Ningon man nga nakuha na lagi ko no. Nauli na. Sus ginoo ko pag kuan pa gid samtang mama nauli. Grabe nang arang nang hubag naman nagmaasog matag hinila ko ano namatay naman ay daga. Ginoo ko. Ang isang gabi guys mga tumi. O sa maka-survive guys. Kay pagdanto mas katong isa mang heart mo ining atake na. Iglit ka uy. Dizid ka kumbiyansaan guys labi nagnatay sakit sa kasing-kasing ginoo ko. Huwag gusto ko magdahom guys nga mo kuan tong bata kay pangadto na ho. Istoryahan pa ganina si nga kanang pagpakaadyo day karon makabalik na kag eskwela. Smile in taon nagbata. Smile in taon si Ja. Mao na daw ito, mao na ito isang last nga smile nga pakita stilan. Gusto ko magdahom nga kuan si Ja guys. Mamatay kay galing pagtan-aw ni Ja. Nabintaan na. Pero grabe lagi din siyang niwanga kay mao naman dito dugay na jud siguro to na siyang ipamati ba dadto na jud ning kuan nga complicated na usa pa na fantasy nila na siguro to yung mga ipamati pasagdan na siguro ni Ja ka mauwa siguro mo ingon ambot naman lagi mga bata nga ingana dapat jud mga bata open sa ginikanan open sa ilang mga guardians open sa may nagbantay sa ilang mga ipamati kay hadlit ta no ko jud ko magdahom guys nga may ngatok ng bata naaran sa ng kurata ganina ko hulag no ko sabi dyan na mauki na nga nauli na sila kay nabuluhan na lagi dugo nga mamato lagi pangadto na wala ko makaig dugo kaya naman lagi ning donate ni Ja katong kanang taga akro yang donate sa dugo mamanto guys saan man lagi nga di man lagi kita yung magbuot sa tong kinabuhi daning kalibutana mo naiingan nga tarong urasa baskeg ta sunod adlaw wa na sunod wa ta kay bawang taron baskeg ta unja wa na wa ang tas Ginoo always na dito guys magampo sa atang kaluwasan na ning kalibutana kay wa ta kay bawo sa tang urasa kwa ni Ja Ginoo ko baskeg pataron masulod adlaw wa na mo naiingan sa katong hang igagaw pud guys nga namatay nga karon baskeg pa sunod adlaw kag na nakita always gazet ta magampo para sa tang kaluwasan kay di man iyatong forever nga puy-anan dani kalibutana mo ni taghugat ra nata dani nga kinabuhi guys andi ta suwad sa Ginoo asa tataman asa tama na gatong pagtuo ni Ja kasi nga mga guardian angel sa likod mga angel I love you mo to guys grabe jinahang taon lagi yung pagkatingahang nga ingato lagi yung taon sakit ka adjust ginikanan sakit ka adjust daghan sa ginikanan nga ingato kay Ginoo ko taga 2010 ijang igsuon mapud badji nang maguwang or manghud need sa na kuan pud apay nahitabo nga kuan lagi pud na nahikon lagi sa nahitabo so puro sila badji karon si Ja ang kaduka kuan ba parang kaduka para nahi nga kanang kuan kay syempre parents ta baza ko nahi nga kanang ginika samot na ilang ginikanan nga susi ko di ko ka-imagine sa gibati ndarong panahon na grabe jud kabag-at sa daghan di ba lalim na nga mga atubang kay ana so siguro sa gabi guys mo adto mi kami sa Gabriel mga ngadtuon ani naron pa daris unahan guys na to may bukat ang kinabuhi guys dapat gazid always ready jud tas mga panghitabo Ginoo ko kay gato wag man gazid to nagdahom tong bataag kuan si Ja kay ida nagud sa ospital gibunuhan na sa dugo kay mao lang itong arang usa sinta na ra mag-isang dugo pagkamuna na ingana na ingat pagani ko ni sa kumbati day kay naghuman nimo og kanang bunog dugo imong heart at tuy pa kuan na pwede pa check ang imong heart mao naman dito guys mo nag-atake ni susis ng heart fight ng lawas pwede pa mga kagwang na sang likod atake dyan sa isang heart guys hadlik basta kay mangutan ako guys katong isang kuan sa isang heart unsay nakakus kay naya hinabasahan ganina sa to anang nakalipat ko diha nabasahan kay diha may nagpost datong kato isang barkada mo kuno tong sakita pero uso ng sakita ron ba susunod ko pala join taon tas